Antay ba daw yung problema, Brad? Gapon na, tangtang ko sa trabaho. Ganina pa yun, ibulag mo sa misis. Ano ba? Yan, sweet lang niyo. Wala yung kabalaw, Brad. Sweet lang ha, tawago na akong timagalo. Sige, Brad, may problema, Brad. Hindi ako gawin. Para mawala yung problema ba? Oh, kuan ba? Libre mo karon? Si Walter ba may problema? Atong sa kagalon ba may problema? Anto ba ka? Si mas maayo. Mapabukid na karon, mapalayo ta sa kuan ba? Toxic pas kalimutan ba? Saan? Hoy, manyakis, haybol ka. Ano si Misterya? Uy, tarong uy. Amat ta pabukid. Tipay na tipay. Okay, kana mga yun na. Sige. Tipay ka ka lang. Makabarlit na dito. Sige, muna maayo. Sabot sa kinabuhi nga daw ko sa idili. Ganon dito swerte on sa ato ang ipili. Talata, buyog ta sa mong wakal. Ato ta sa nga lugar. Kauban ang mga real, way kurat kay di man may katal. Di man ilim nun ang lami kundi ang tapok. Istoryas kinabuhi, hiskutan taman kalapok. Ayaw kasapot, pwedeng masabot. Yan o tatapok ug naalang anong di good. Bisag walay dagkot pagkatapok kasinabot. Agis mga utok na mo puro gapang abot. Di mi mo sakop sa mga peking kapangagot. Among sakop walay salot suyaan kay magpangalot. Ato ta sa lugar nga walay mo pake. Dinakwa kay katawa hantod gabi walay makababag sa kalipay nga napate. Ali dire. Uy asa naman puti ay atong rotaron dito dapita. O sige pa'y gora hapitas agora palita. Og sugbaon beep na din stropa. Beep ni mo dala di na mo bet. Makigbeps mga luya. Mopit ang trip na moron pinachira. Amo ang click kay ang king sa dasa na genre. Ato pa pusika. Tara let's dito na pod ang trip. Pasubida taga may lagmit padong pahilangit. Ikauban na turon dire puro mga anghel. Maong patsila mo ang trilog di mo na mo ameel. Bitaw ikaw sa problema ayaw pakaon. Perag ako mukaon sa kilawon ng tahong. Di ko mohonong anak salom. Ay nanig kontra sa bawod na lang pauyon. Tayo ta sa lugar kapunos kalipay. Panahong nga mo gaway pakawalas dahay kay palanay ta diring dapitan. Mga kasadyang may problema magpabibota